Ayuda alang sa mga namatay nga mujahidin. Mujahidin ang tawag sa mga Muslim na nakigbisog tungod sa ilahang pagtuo ug pagdepensa sa ilahang komunidad. Atol sa regular session sa Bangsamoro Transition Authority Parliament sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kagahapon, usa ka balaod nun ang gipasaka nga maghatag ang gobyerno og ayuda sa pamilya sa mga namatay nga mujahidin. Nakalatid sa Parliament Bill No. 94 nga hatagan og ayuda sa gobyerno ang mga miyembro sa Moro Islamic Liberation Front kun MILF ug ang miyembro sa Moro National Liberation Front kun MNLF nga nanerbisyo sukad gideklara ang martial law ni adtong tuig 1972 hangtod nga naratipikahan ang Bangsamoro Organic Law ni adtong 2018. Ang ayuda ihatag sa ilang ginikanan, sa asawa, anak ug paryente sa namatay nga mujahidin kung manggugubat. Nakalatid sa hisgutang balaod nun na maghimo og sistema ang Bangsamoro Parliament aron mahapsay ang listahan sa makadawat nga mga mujahidin. Ang tanang benepisyaryo makadawat og ayuda nga langkuban sa livelihood projects sa ginikanan, sa asawa kung kapikas og educational assistance sa mga bata. Si Member of Parliament Sultan Idriyes Nasir Rimbang ang principal author sa balaod nun nagbutyag ng balaod ilhon ng Mujahideen Act of 2021. Gipasabot ni Rimbang na nakasulat sa Bangsamoro Organic Law na ang Bangsamoro government dunay gahom na maghimo og programa og balaod alang sa sektor sa kababaihan, trabahador, kabataan, senior citizen, differently abled ug indigenous peoples. Tahir Sulaiman, Newsline Philippines, Bangsamoro Region, Says.